Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Barilio Morales. And then, akong partner ka po ako dari si Randy Rayad. Kumusta ka mong tanan? Asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan. Importante ka na ang itong unas panalangin sa itong labaw magagahom. Siya gitanan alaga na to. Thank you, Lord. Si mong gihata ka na mong grasya, matag adlaw, pagligon sa mong unahuna, pagligon sa mong kalawasan. Ikaw ang tanan alang ka na mo, Lord. Thank you kayo. O ako silang ipibaw din napita no among reunion sa akong apuhan kanhi. Okay, reunion mo December 9 ay makalimot ha mga parente diya sa Tangil Dumanog Cebu. Ato reunion ni Anhing Lulu Bakyot Gardiente Dupalag no anata December 9 sit up na di mindset na ni December 9 ha. Adlaw Sabado ni diha sa Tangil Dumanog Cebu sa atong reunion sa kang Anhing Lulu Bakyot Gardiente Dupalag. Sa tanang mga parente ay makalimot magsugod ni alas 8 buntag yun sa Tangil Dumanog Cebu. Kita-kits kita ha? Ay kalimot December 9 adlaw Sabado sa reunion ni Aning Lolo Bakyot Gardiente Dupalag. Thank you. Okay. Bueno, ang sutan po karon tong hatagan og pagtagad no pinada kini usa ka Babay kini migala mapatawag na singan nga Malya. Kini gibatan duha sa radyo ni Jay Badayos. Kay sulan ang atong singer si Malya. Kining akong problema bahin ni ining akong bana nga usa ka konsehal sa among baryo. Sa dihang nagpapili pa ni siya kaniadto pagka-konsehal, grabe ka tamis ang iyang mga saad. Pero sa dihang nakonsehal na, haskan daghanon na sa mga tawo nga wa makauyon ug kun ngano ingon magud ini ang mga panghitabo. When love was new, it was grand. When sun gazed at the band, they were playing, didn't singing, my sonata of love. Why did we quarrel on part? What have you done to my heart? Yet I'm praying, everything, my sonata of love. Bilibagin ako ng kanta. Migo na kayo, migo! Kuya, huwag yung kanta eh. Samot yung kung kadaogan ni pagkakonsiya. Pre, bila pre. Para samot na. Samot kanindot ang imong tingog yun. Na bilib pa kay. Doon ang sa gaswildo kay nga kubrahon ni mo. Samot yung tingog. Mau na, pre. Kanya, doble sa imong pagtrabaho sa hardware o sa imong pagkabarangay konsyal. Mau lagi na, pre. Tabangi ko ni pampanya, pre. Kay kanang inyong ako daw, pre. Kanang inyong tukaran. Buhatan ko ng taytaya, pre. Pwede bago niya, pre. Dara yung sumsuman nga akong gipalit sa kaso. Adobong manok ug adobong baboy. Lami kay na. Kinida tanindot ya. Biday, dugay ka mahubog ni pre. Kay lami kay tagsusuman. Mongil. Ay kining dugadyo. Doon kay toy mga batan-on nga nangita nimo. Mangayo kuno to sila og gamay nga amot nimo. Ay! Wa pang ganit ang konsehal no nim ngayo. Ana gina pre noon sa basta mulan sa gali pre basta mulan sa konsehal pre di sa konsehal na sana nimo. Doon na gid daghan mga rin nimo amot ana mo gina. Hatag dag oy bisag gamay lang gud. Gusto ka man kaha nga mudaog. Oy, gusto ko mudaog ko pero di ko gusto nga pangayuan ko. Kana muna gusto. Sabada pre ikong oy. Imo sa baya dayong abibahan ang batik nga style sa kumpana na unsa. Maayo. Ay hala. Maunron sila dong. Ang mga batan-on ron nga mga yuog amot. Ay tumaga dito Milya, tumaga. Ingna nga wa ko din natuko. Kana bilibag na ko ni style pre. Nauso ka man ang taon pa Joy. Mulansar ka man kapag konsehal nga nung dili man ka mo atubang sa mga bakante. Kunsihal ka Jo. Ano na gitawag ka konsehal ka na dayon. Bilibag na ko. Pagani ka raw kay. Pagay mo sa daghan na kay mga yan. Daghan nawag nimo pre. Ayo. Hindi tire pa Mateo sa tawag ko na sa konsehal. Para man makatag na ko ni kadasi ko. Sige. Ako na lang gawson be. Ari on sana. Sige. Mari. Sige pumino mari kay kadaog ka na pare kadyo. Ambot lang pre oy. Kung makadaog ani na siya, aw, mahay gyud mga tao. Mahay gyud silang tanan. Oh, mari.
Mao na siyal. Ngiga mo kan. Kayo mig ring ba kay guba ni kayo. Nga palitis sa mig duhak bukbula, ha? Para maskit ba? Okay. Kaya happy ng pista. Okay. Pali kami, oy. Okay. Pati ka, ha? Wala problema. No problems, ha? Basta mauna ka to, ha? Siguro wag yun diha, ha? Huwag suwat sa baluta, ha? Inibutan ninyo sa eleksyon, ha? Oo, pati suwata, oy. Ikaw pa? Ikaw yun ang numero 1. Numero 1 kasi baluta. Ikaw yun ko siyal ka, Jo. Salamat. Salamat din ninyo, ha? Salamat. Luwatan niyo kung amot, ha? Nay. Saan mo na 50 pesos? Puro magkiyot. 50 pesos si mga amot Duha siyal. na kasing kwenta, na nagdikit lang. Duha na kong gatos, oy. Probida sa ning 50, uban 20. Probida sa taon, oy. Nauno sa man taon. 2 taon si 50 siyal, oy. 2 ka 50 de, ha? Ang yung siyal, ba? Hapon na isa taong kabay, ba? Kay kami taong tanan butan mo siyal. Dagan kami. Bay, tingko sa muli, bay. Kay parang dako-dako na, Okay. Sige na. Sige. Siguro lang yung kadaong naman ito, siyal. Sige, ako nang punaan, ha? Punaan ko na. Basta, butar yun muna ako, ha? Butar yun mo, ha? Mo ba, pre? 300 pesos sa kinang imong nakata sa mga batanon, pre. Uy, paita ba yaw, eh? Ay, ngano bitang mudagan kapag kakonsihal? May panahon pa ka musibog, oy. Sibog taon. Nakahatang ngayon kong sugod. Unya, matras ko. Di ko matras. Kung padayon ko, day Maria. Maayo! Pre. Konsihal ka, Jo! Lubog tiguwang, pre. Konsihal! Sisay, manon, Sisay pre. ni konsihal! May Ay, tulong mangayo ka, na Jo. nimo para palit og bahal, kadyo. Usa ko na? Mangayo na para bahal tingay nimo. Palit og bahal. Di ko mahatag na niyo, eh. Nahatag na ako ganyan yung pangayo. Anong pangayo na sa kusap? Na, di ka mohatag. Nabutante man na. Unyag na po, kung anak-anak, sa may mahitabo. Unya, kung di ka mohatag ka ng sisay, di ka butaran anay yung mga anak. Kung daghan ng mga anak. Konsihal! Konsihal! Ay, mga silingan! Usa ron? Karong umabot nga eleksyon atong butaran si Konsihal Kadyo! Uy, agoy. Ano, nangampanya nagsugod si Marisisay, pare. Di mo para nimo. Unsa man, di lang ka mo gawas ng kadyo, di lang. Murag, Kadyo! Pagka-konsihal! Butan o murag makahatag dyo ka nila. Murag ka na. Bibi ka na ugon ako, murag makahatag dyo ka na. Kaya sa naugo. Pre. Napugos na lang gid og gawas si Kadyo nga akong bana kay gusto lagi gid siya nga modaog. Akong gisundan pero wa ko magpaduol na minaw ko silang panagsulti. Mao ba na si Say? Para palit ay tambal, no? Sa imong apo? Abi lang ko para sa palit ni mo og bahal. Tambal, Ay, dili taon konsihal, oy. Palitambal sa akong apo. Unya ang mga ginikanan, ana, ako man ang gisultihan. Nga inigabot sa eleksyon, ilag yung kambutaran. I-number 1 dyan kas ilang bayo. Salamat kayong daanan si Say, ha? Oh. Kaming tanan, mabutad yun minimo. Kay maayo man kay kang tao. Muhatag magyug kag kwarta kung doon ay masakit. Uy, hotog kayo, eh. Kadiyat, ha? Kinalaw ng 200 na, ha? Kaya wa pa may sweldo. Ay, pun ilang naggamay sa haloy. Gamay lang god. Unsay nga? Sa among pamilya konsihal, 20 kapindod mi nga mubutar karong eleksyon. Og in-number 1 jud ka namo kay magyatagon kayo ka. Okay. Sige. Punaan ko na sa kagatos ng sisay, ha? Punaan ko na. Basta, butar yun mo na ako, ha? Nag-abot sa eleksyon. Butar yun mo, ha? DXDC. Inay maluoy ko sa kong bana nga nipon og hatag stiguang nahimuot na lang ko kay sa iyang kakuripot wa gyud magsilbi paitag gyud kay gusto man lagi nga makadaog pagkakonsihal unya. Nakahatag na sa 300 pesos, pre. Pre, ay, pasko, paita. Ay dong sagdi na lang gud uy. Sa sunod kun pilay imong ihatag ayaw nagpuniha ang importante nga makahatag og gamay. Bitaw pre, musabot na sila pre. Oy, naon sa ay importante nga di ka molibad sa ilang hangyo nimo. Ay, Importante. agwantahon ko na lang gini. Kay ako naman inay-inaytan. Bantay lang yun. Makadaog ko sa eleksyon, magkakonsihal, bantay lang O, yun. kaya naman day kung magkadaog ka, pre. Nga naman sa may buhaton nimo. Kun, magkonsihal na ganin niya ko. Di na yung kumhatag bisang usapay lang pa ngayon. Oh. Di na yung ko, panumpa ko na.
Kadyo. Oh, kana! Muna gusto ko buhato ni pre. Wala lang may himo kung kusyal na ka. Ano nga? Tuod man, kutob sa mga sa kumbana, iya gyud nang hatagan. Unya, may abot gyud ang adlaw sa piniliay o perting lipaya sa kumbana kay nakadaog man si pagkakonsihal sa among barangay. Yes! Konsihal na ko! Daog ako konsihal! Mao gyud dong, natuman ang imong pangandoy nga makonsihal ka. Konsihal ako! Nagtawag ka ng konsihal. Daog ko, pre! Daog ko! Di na gid malalim sa pre. Kung siya gid ka. Indon bitong tuan mo! Og nakapigid sa tunga pre, sa tunga Oh. ka. Di ka. Kudulay mo pusta. Di plaka kay. Di man ikaw na di ba magkamutumoy. Karong ang konsihal ako, pre. Tunga ka, oh. Mambawi ko. Di na jud ko mohatag sa mga tao nga mga yaw na kong tabang. Oh. Di na jud ako, ha? Dili na ko kuhaan bisag usa pa kadako ang akong sweldo sa barangay. Oy dong kadyo. Kana mo sa to pre. Bitaw. Huwag ginusto pre ha. Pag ginaw gid pre. Paghatag sa ngayon imong panabang. Kuan konsihal ka nang. Daog gyud ka konsihal sa. Kay ang tanan mi butar man gyud nimo oy. Talian ang tuyo ni mo nang may importante kong baton. Ay kuan sihal ba. Mangayo ko kinabang. Akong anak tuo sa ospital giatake sa high blood. Sorry na si Saya. Karon nga nakonsehal na ko. Dili na ko mohatag og hinabang sa mga taong nagkinahanglan. Ha? Sibat. Sibat ka wa ko itunol mo sa kadako. Sibat! Ay kuan ka nang. Konsihal ka tiyo. Salamat kaayo ining 2,000 pesos nga imong gihatag konsihal. Ay, buutan jud ka ikaw uy. Makatabang jud ka ni sa akong anak katuo sa ospital. Away problema na si Say. Bisan wa taon na mutan ng imong pamilya taon na ako pag eleksyon pero okay ra kay nako. Di man ko daw matabang. Ay, salamat jud kayo konsihal ha. Don't mention it ha. Way problema na. Tawag lang na ako nang kay mo na akong alagad sa mga tao. Maghinaot ko nga sa maabot nga eleksyon sa barangay, inyo na po kung ibalik ba nga kamo muta naman hapit na biya taon ang eleksyon at mayagi hapit ko matagak taon karon di amo nang tabang nako kay ang uban mohatag 20 30 50 ha ay diri raman taon gusto mo inyo gibutang Ay, akong isaad konsihal. Nga, butar gud mi nimo. Ug kana si konsihal Kadyo. Oy, dili na mi mabutar anak kay dili na multanaw sa tinuod nga kuan ni tabang niya laing kay batasan. milutaw na tingali ang iyang tinuod nga Mauna, nilutaw na gyud. Daw day kayo ng kuan tawhana. Oo. Ha? Nagbasol gud mi nga tuwa mi mabutar niya. Nung sisay. Ingon ana ang panabi ni nang Sisay sa gawas. O dong oy, gihatagan ko no siya ni konsihal. Kasi nga ato basta laing konsihal, 2,000 pesos ha. O ikaw ko no, dili ka na nila butaran sa sunod nga eleksyon. Ingon ana ilang gahis ko sa sunod eleksyon. Layo ato. Dugay pa magayo to. Ya lang tigwang nga. Dong, O karas konsihal ha. DM ha, Judy Mar. Muhatag yun, ha? Ha? Manano mo na siyang daan. Kinahara ba rin sa napit tumoy? Kuya, tagak na! oy dong, mga batan-on ay sa kundapit, nagtawag na sa nimo. Hapit ang magong fiesta good. Mag-solicit tingali na sila. Ayun! Kami to yun mo siyal! Dong, mag-solicit na sila. Be. Di yung kumuhatag na nila. At umango na ako ng mga kanahan, be. Ako is silang palibaran. Dili na kumuhatag nila bisag ko sa kadako. Purning siyal! DXD. Nanaog ang akong bana nga bukot kaayo og naong akong gisundan og naminaw ko sa ilang gipanagsultihan ug ako'y naluoy mga batan-on nga gibalibaran sa akong bana. Uy kay konsihal naman kuno siya. Bay. Siyal, bisa gamay lang siyal. Kuan ba pangalingawan mi sa umaabot pista ba katong dos bahakak. Britisyo sa dos bahakak. Oy, stoy, hilom. Bisag unsa pi kalingawan ninyo, ha?
Di ko mo amot. Sihal, kadang butar minimo atong eleksyon sihal. Maong daog ka sihal. Apoy ba ninyo? Sibat mo. Wa mo'y madawat gi kanako bisag usa kada ko. Sibat mo. Panibat mo. Sibat mo. Sige, arila lang ni sihal. Salamat sihal ha, salamat sihal. Da. Sibat lagi mo. Ikaw ba? Nihatag na lang unta ka dong, bisag gamay lang gud kaayo. Malya, naday ka dihaday? Bisag gamay lang unta tudong ba, para pud unta sila di mabaw pag anhi dinhi. Hala sila eh. Di na kumahatag bisag kinsa pa nila. Mamauwi ko sa tanan ako naggasto to panahon sa akong kampanya, katong nilang sar ko. Ugma, sweldo man sa barangay. Mag-shopping tanay. Salamat kayo niyo, Kutsal. Junimar ha? Salamat kayo. Kumihil man imong yatag, oh. Probida, tampones kalingawan sa maabot ng pista sa dos, baka. Ibadayo sa iyang kaupan. Isa pa yun, eh. Sayod kong kamo mga tanon, butar na ako. Nadamo atong 50 pesos ng yatag sa uban, ha? Pero, di lang ko mabalay ba sa inyo hangyo sa taon, ba? Kung hinaot kong sa sunod leksyon, di na ko ninyo hikalimtan taon. Saan naman, Sial? Tinood na, Sial. Butar lagi minimo. Di may tabuong butar pa may anak nilang uban. Daw kayo. Labinas ko Sial kadyo. Daw, ilang taon naging tinuon niya batasan si Sial kadyo. Daw, siya may sama. Mau na tikong? Pre, pipida pre. Nanabi ang mga batanon pre. Dito sa gawas nga, yatagan ko no sila ni Konsyal Junimar og 5,000 pesos pre. Ala no, kadako sa giamot ni Konsehal DM, uy. Problema na niya. Basta kaya ako, di ko muhatag eh. Unya na kumuhatag o mahapit na kanay mga yogani niya ahapit ng eleksyon, doon ng eleksyon hatag ko. Pero karon, di ko layo pa kayong eleksyon. Ako ray magkatawa ng Konsehal Junimar. Purdoy na. Sige masya ang hatag. Kay perti man tao niya layo tumoy man sa lapit. Pero ako, tumoy man natin at kuyang batag na. Ingon ana ang gibuhat sa kumbana, kutob sa moduol niya aron mangayo og tabang o amutan di gid mo hatag, yang balibaran unya abugon gyud. Milikit ang mga buwan o katuigan ug nihigayon na nagaduol ng eleksyon sa barangay ug nagpaabot ang akong bana nga dunay moduol na niya nga mangayo og tabang kay iyan ako nung hatagan apan unsaon nga wa na man gyud ni duol. Ako'y wala may miduol na ako aron mangayo og tabang. Unya pag dunay, nakapait pag yun. Kay wa na mo ko line up ni kapitan sa ihang grupo. O ato ka magpa-line up sa pika sa iyang kontra. Itsasam sa kuno sila. Hak mo na yun. Time pa, rago time pa. Unsa man sa hinungdan nga, wa namang ka-line up sa kapitan, ha? Kuan, giulga mong good siya sa mga tao. Kung ila kuno ko nga i-line up sa ilang grupo, ha? Sayang lang kuno, kay dili man sila mo butar straight. Kay ila kuno kong tagakon. Ug kuyaw pa kuno, ug maapil ang kapitan. Nga dili po nila butaran. Ana, na unsa na ni mao na ni ron? Unsa na ni resulta ng imong pagkadaw kadyo? Doon na pa panahon dahil Milyaw eh. Bahala og mag-independente ko. Ha? Wa may nikuhan ako. Akong sungko ng mga tao. Magsugod na ko sa pagpangumbinser sa mga tao. Aron ila kong butaran. Ako'y naluoy sa kumbana kay hastang iyang kapitan di naman makuha niya. Unya ni adto mi sa usa ka bahay nga namatyan og anak. Ingon ini ang nahitabo. Para unsa man ning kwarta nga imong gihatag? Kuanday, kining dero sa kaluoy sa taon sa imong bana, no? Sayo kayo siya nga gikuha sa Ginoo. Dawatan na ang ihatag sa kumbana. Day. Dawatan ni Day ako ng 5,000 pesos ni. Ayawat na lang taon makatabang. Ni atong naospital ang akong bana, nangayo ko ni mong tabang, wa siya ka mahatag. Karon nga patay na, mahatag ka ng ining 5,000 pesos. Una ko magkinahanglan ana, uy. O karong umaabot eleksyon, no? Ha? Dili na ko mobutar nimo. Og ingnon ko ang mga tao nga dili mobutar nimo kay wa kay ayo nga pagkakonsehal nil alikag batasan. Patay. Rusa.
Mga silingan! Karong umabot eleksyon, ayaw na mo butar ni Konsihal Kadyo ha. Patay na gid. Si Konsihal diin may atong butaran. Nakabati ka, dong kadyo ha. Nagsinggit-singgit sinang sisay sa gawas nga di nakapabutaran karong umaabot ng eleksyon. Oh, pastila. O sa may buhaton ako ani day. Sultan na. Gusto kita ko nga kuan kining makatabang ba. Gusto sa ko nga makabalik ko pagkakonsehal. O sa may buhaton taon ko ani oy. Ha? Malya? Mo na akong problema sa akong bana. Akong giingnan nga di na lang mo lansar kay di na magid siya makadaog. Pero naguol kay gusto gid siyang makadaog. Sa una mo balibad kung dunay mga og tabang pero karon nga duol ng eleksyon, mao na may mangitag tawo nga dunay problema kay iyang tabangan. Unsay buhaton nako ini aron di na siya mo padayon sa paglansar kay gibati ko man gyud di gyud siya makadaog. Bikon no pi unsa man og kamo ang pasultihon, Malya. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Sinay Malya, Ate Pres. Malya. Oh, problema ni Sinay Malya kini ang iyaha ba taong bana ba. Konsehal nga ni paglangsad porting saad sang unsala isaad kadang ilipay sa mga tao pero pag nakonsehal na, oy, lihay naman kay Ate Pres. Di na mo tabang siya yung sikatao, di na mo hatag lag akato paglangsad niya, hatag lag 50 pesos, hatag 20, ano gyud niya ha. Nya pag kuan, konsehal siya, di na ako buhatag bisag kun saon para ninyo. Paghapit na eleksyon, di ada sa siya mga hatag o mga kanang tabang-tabang. Kay katong Wala may mo dawat. wa na may mudawat Ate Pres. Pagkatong pagdaog niya nga nagkinahanglan mga tao tambal ug unsa pa na di gyud siya hatag. Man ako daog nako niya sa sunod layo pa kay eleksyon oy unya na ta mga tag. Katabi tang si Rosa nga kita kanyang 500 5,000. kanang ang 5,000. wata kay ingon nga hospital kung bana 5,000. Oh, 5,000. 5,000. Wa ka mo hatag karon namatay na. Muhatag ka. Hatag ka. Wa na, patay naman. Babi na istorya sa ubanlan nga kana ko nung limos ta og dako no. Ingon nga dapat tong limos sa dako sa buhi pa. Buhi pa. Kay magamit palit og tambal. Tinuod na. Laing bahin lan, tinuod na yung uban nga mga kon opisyal lan nga kanang makadaog na din na kaayo mulingi. Ikod mo ana na. Nabitaw ko na di naman. Na. Di, primero, mabitaw nang giingon nga kung sa inigabot sa eleksyon, ang mga tao pulos sila kaila, Ate Pres. Sa kanang mulang saray, pulos kaila, yahuan, gakson, lamanuhon. Oo. Ano ba? Ang mga pa, unsay problema. Mana, sa katong pagpandemya gyud grabe man gyud kay to. Sus grabe gyud kay tong pagpandemya. Ang uban porti paghatag ubas tag 2 kilo, tag pilang kilo pero ang uban yung paghatag Ati Pres 2 ka kilo. Ilista pag yun, pangayuan pag yung number. Ano inanaman? Ilista pa nila, pangayuan nilang number cellphone. Ano pangayuan mag-number cellphone na ninyo? Ilang sa tagsaog tawag? Tagsaon nilang tawag, inig-eleksyon. Tagaan mo bugas ha? Di mo kuhan, botar mo na mo ha? Ako lano kanang di ba ko tiglamano oy. Dili ko tigbiso-biso kaya nga pala sa kampanya. Dili ko tiglamano lamang dili ko biso kaya ako ba kung makonsehal nako sa putol na ba ko. Ako lagi sugay ko daan dili ko kalamano inon ko nga awa daog din naman lamano. Naroy uban bam no? Karon kay sa una pag pandemya, wa gyud na sila ang mga bugas kitaguan. Nangadaot ang bugas kipadlabay dito inyawan sa landfill dito. Ang mga manok nabaho ay gibaligya utag 110 ang kilo. Why na malit? Tinuod na Gipadlabay ang mga manok dito sa landfill. Sa hinatag naman kay baligya. Hinatag to ambot lang kinsay kabaligya kisay gisugo ato. Nga wa man dili panghatag. Wa gipanghatag Ati Pres, pero karon nga ngampanya sila nang hatag sila bugas tag sa kilo agupupon pag yun kayo. Punya usa ka kilo? Usa ka kilo ilang iniilan sa mga tao. Ano uy? Bastang paita lagi nakahunaw na basos kaluoy. Ani ang pambe. Mauna ka mo pagbantay na mo sa umaabot nga eleksyon. Una-unaan ninyo nga ayo kung kinsang tarong o kinsay tinuod nga serbisyo na to. Di kay pakita lang ta sa mga tao ron nga maayo ta, pero inig eleksyon wa na. Maura ni kang kuan kang kadyo. Bam, say pambe diha. Marcos 9, versikulo 35. Unya, milingkod si Jesus og iyang gipaduol ang napulog duha ka mga tinun-an o giingnan. Bisan kinsa nga buot mamahimong labing dako kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Mao na ya ha. Tinaw na sakto sa imo bam. Mag-alagad magpaubos mag-alagad sa tanan kung gusto. Pero kaniya bam di paubos pag daog niya at di naman sa tagad sa mga tao. Di naman ko sa matag sa kadako. Di na mo hatag. Karon ang eleksyon natap sa 500. Pero naam po yung uban ana ba nga di ko buhatag kay serbisyo mo ko ninyo.
wa siya mahatag pagkukonsehal na niya. Oh. Wala Karon na, kay wala na. kuan Balik mo naman siya ang- dagat. Balik siya mo na nanghatag. Nanghatag na sila. Wala Ay, naman siya. yung dawat. Wala mo dawat. Kay- Oh. Stilan. Ah, bahala. Nakabantay ng mga tao. Pero Mahmud. kinsa tong pari ningon ba nga pasagdi sila kay nasayod ang Ginoo silang gibuhat. Doon Kisa doon lagi pamit amigo na kong pare nga dunay uban nga mga hatag sa umaabot nga eleksyon. Doon na sa uban nga sigpang hatag bisag way eleksyon. Oo. Muna nga gisaway o gikumpara. Ingon amigo na kong pare nga kanang pasagdi ng uban nga nakita niyo ng hatag wa pa eleksyon, naa po sigpang hatag kay hapit ang eleksyon. Pasagrahin na sila kay siya taas siya ray mohukom. Sakto. O kasi nagtinarong. Tinood Oo. Tinood gina. Kanang na ang kining imong asawa sa ni Malya singan Malya. Malya. Oh, kanang imong Bana. Oh, Bana, kanang Malya. imong bana, kanang nang unsay nga ni ang hilut-hilutan niyang kinaiya kay magwala na niyang kwarto kapit ng eleksyon, yung makadaog na siya. Mao na ginaingon bam nga babay Malya. Ngano si Malya may mababayan? Somalia? Iyang ba yung banas kadyo? Tiyo mo na. Ha? Tingnan na may tayo nagpangapanya ba na. Nga bitaw yun. Tinood. Tiyo mo nga nayo pagadto sa ilag ing sibat-sibat mo kay wala ko ikatag sibat palibat mo. Na may ubanan bisag makadaog na no matutusan ko. Panimo mo. Day kuan. Di ang katotalan ni totalan gidalitan dai tag mga grapes. Ano nindo to rambutan, mga kuan. Nindo to puro giprutas ang gidalit no. Nagyo koy gitawagan nga ako lagi binuangan at nga konsehal ti pres akong amigo binuangan ra gyud ako siya. Pao libliban ako niya ti pres kay sige asam ta magabot si Dudong Franklin ba. Padayog do. Siyal kanang may utaw. Ay, may patasan si Franklin ba? Siyal kanang siya. Oh, sige unsa man unsa lima nimo dia. Pero cute girl pardo ako siya tawag siya. Sige mag-abot ta dito sa pardo kay matay likod tabang ninyo. Bare bili ko. Sala niyo siya oy ikaw mo ako rin gisuwayan si Franklin ba? Mayo na batasan si Franklin. Franklin, umaabot nga, kuan, board member. Sa Fredo? Ang siya pagyaw-yaw daw eh. Nakobserve. Ayaw niya, di ba tungkol kasi mga tao? Politiko, mutabang, bisag dili niya kaila. Bisag wa mo puyo na Bisag nabita. kinsa tayo mo daig yun basta mutabang. Bisag dili politiko basta mutabang. Abot pasabot bang. Kanang tawanan iyang gitabangan. Wa mo puyo diha napita. Gitabangan na po niya. Tinoda. Lain mo to ako ang Lain mo to. Lagi ka doy. Lain mo to akong amigo lan. Digyon siya mohatag. Dili ko mohatag ko eh. Ngano man? So, wa man may makahuman sa mundo. Salamat po na katito lumanon. Kung ako ang puzzle,